pagbunyag sa atong piyesta, sa pagbunyag sa atong Ginoong Jesus. Ambot nakapangutana ba mo, ngano nga si Jesus magpabunyag nga usa man siya ka Ginoo? Nahibaw matingalita, baptism is a sacrament. Sacrament means instituted by Christ to give grace. Yan, dihapot sa sakramento sa bunyag, napapas, ug nakuha ang original sin, unang sala nga tong nasunod sa tong unang ginikanan, si Adan ug si Eva. Why Jesus had to be baptized? Nga kining moong bunyag, usa kani pagkuha sa sala, ug dinbubuan ang grasya ang tao. Ug ang bunyag, instituted by Christ. Tubag sa mong pangutana, gani si Juan nga bubunyag sa Ebanghelyo nagkanayon, ngano ako angay bunyagan, ngano ako manoy mubunyag kanimo? Mingon si Jesus, pasagdi lang kini mahitabo, kay nining pahagiha, makatuman kita sa gisugo sa Dios. One of the reasons that Jesus had to undergo baptism, for as the gospel says, aron pagtuman sa gisugo sa Dios ng Amahan. Ug ikaduha, nga magpadayag si Jesus na tinod, hawa o wala sa isa, apan nagpabunyag siya aron pagpadayag kanato nga dako kay sa gugma kanatong mga makasasala ug iyang pangandoy nga kita mahawas sa atong mga sala. Such experience of Jesus' baptism is a self-emptying way. Self-emptying way, pasabot nga siyang isa ka Ginoo, wa siya magpakaginoo, napakasama sa tao, apan hawa sa sala, aron pagsulti kanimo, kanako, kanatong tanan, na iyang pangandoy, na ikaw mahawas sa maong kasalanan. It cannot be denied that many of us, at these points of our lives, naglunang sa sala. Naa sa mga kasaypanan, naa sa mga hiwi nga maunahuna, ug naa sa mga dili tulid nga dalan. Ang bunyag ni Jesus pagpahinumdum kanimo nga dako kay siya gugma kanimo kanako nga mga makasasa. Iyang pangandoy mubalik ta sa bakan atong tuliron ang dalan ug makapamalandong sa atong mga kasaypanan, kasalanan nining kalibutan. You and I are all sinners. But you and I have a special place in Jesus as He undergoes baptism. Kayang pangandoy, kita magbag-o, mag-usab sa itong kinabuhi, biyaan ang kasalanan, ug balik sa iyang sabakan.